Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Tawagan ko sa pangalan nga Mia. 27 na ako ang edad, ug naay anak na lalaki, 7 years old. One of my friend, and the same time co-worker na ako, iahagyod ko nga gi-encourage na mo share sa kong story diri. Kay mala teleserye daw ako ang love life. Way back atong 16 years old pa ko. Ato nga time na abot ko diri sa Cebu kay diri nako pa eskwelahon og college. Dili gyud ko taga Cebu. Taga some province ko sa Mindanao o gumikan sa kapobrehon. Gikuha ko sa kong ante kay siya na daw ang magpa-eskwela nako og college diri sa Cebu. First day pa lang sa mong klase, lami na kay undang kay grabe kasosyalan ako ang mga classmate. Almost 2 months yun ko nga walay amigo dito, kay murag feel na ko, walay tig amiga na ko, kay probinsya na raligi ko. Ug murag dili o kasabay sila mga trip. Not until akong nailhan, si James. Si James kay usa ka engineering student, and both parents niya ug iyang mga siblings naa na sa may Amsterdam. Ug siya na lang ang nabilin dari sa may Philippines. I don't know the reason why gapabilin siya diri. Ug dili gyud ikalimod na gwapo siya. Ug dato gyud kay naay car. Nagkasuod yun mi niya. In fact, we became best friends. Siya jud ang una nako na amigo didto sa kong school. Ug tungod niya, nadungagan na ako mga friends kay ilado man siya sa school. Kani si James tungod sa iyang kaabuotan nako. I could not ask for many friends na. Kay si James is enough na yun siya. Magkuyog yun may niya pagtinguli na. Paghuman sa akong klase o paghuman pod siyang klase. Ilado na kay siya sa akong ante, kay iyahaman ko nga ginahato dito sa balay sa akong ante. O kung boringan siya siyang balay, dito siya magtambay sa balay sa akong ante. Dito siya magbuhat sa project, assignment, o uban pa with my help. I cannot deny na I have a secret feelings toward him. Kasi dili ma-fall ng laki na ikaw ang priority bisan walay ka mo. He make me feel special ug wala man po siya gika-charger na laing bayi. Kay open man siya kaayo nako. Pero I don't have the plan to confess my feelings. Kay mahadlok ko na mawala o niya among friendship if ako lang di ay ang galove niya ug siya iyahang love kay as a friend lang siya. Everything is okay and happy until vacation to siya na time. And after sa vacation, mag-third year college namin. Before na human ang second year, balisa kayos niya. Murag na siya iingon nako pero dili niya maistorya sa ako. Wala na lang nako gimain kay basin kailangan niya og time para masulti to niya nako. Pero after ato, nawala naman dayon niyang kabalisa ug mingbalik siya sa iyang dating kaugalingon. Naggrabe makapanungog nako ug grabe makahamag. In fact, daghan kaayong makaala sa moan na couple. Sad to say, we are just friends. During vacation, sige rami og laag-laag. Food trip dere, food trip dadto. Ambot lang ani niya, grabe kaayo nakapanglibre sa kuha. Na dili man unta kaayo in ani siya kagastador. Pero wala na lang nako gimain, kay may na lang kay permi may mag-uban. Sugot rapod akong ante kay dako man siya gisalig ni James. Dayon mga second week to sa May, na siya giingon nako na nakahugno gyud sa ko ang kalibutan. Mularga na daw siya sa Amsterdam, kay kaslo na daw iyang pinsan. Ug dadto na siya mo continue siyang study kay may gusto siyang parents. Dili man daw niya gusto na dadto na mag-eskwela pero wala na siya mabuhat. Sakit kaya kung nabati ato nga time. Mihilak yun ko siyahang atubangan. Sa tinuod lang, kaming duha ang gahinilakay. Ug ang sakit ato, kay pagsunod adlaw, iyahan ng flight. Kato pa daw siya naglakas ng loob na isulti na daw sa kuha. Ug mao di ay na the whole vacation galaglaag rami kay para makabanding ko niya. Sakit yun kayo para sa kuha na mawala siya. But we promised na mag-communicate me through Yahoo or Skype. He even leave me a promise na hulaton daw nako siya kay balikan daw ko niya. Sumoto nga pagka third year college nako, nabaguhan ko kay wala na siya. Pero gitiis nako kay nag-promise siya.
And I know James will not break his promise. Na ako'y mga friends pero dili yun pareha ka-close na mo ni James. Pero at least, naa. Dili pareha sa tong first year pa lang ko na wala yun. Kung dili gumika ni James, dili man po na ako ni sila maamiga karon. Tigauli na ako gikan sa school, magdali-dali din ko og buhat sa kontrabahoon sa balay. Then mananghi din ko ni ante na moadto og computer shop para magka-contact na ni James. Taga-uli yun na ako may magkontakay for almost 3 months. Dayon, natingala ko kay mingkalit lang siya nga dili na makontak na ako. Pero ning sabot ko, even though walay explanation na nga anong muundang na siya og kontak na ako. Ako na lang yun na basin busy siya sa iyang study. Pareha na ako karon, busy pod kaayo sa akong pag-eskwela kay 3rd year na lagi. Pero wala yun ako kalimti ang ihang gi-promise ako og wala ko nasuko na wala siya ming contact na ako. Then katong nagpa-enroll ko ato para sa mga second sim. Nainang hulam na ako og ballpen while ga-fill up ako. Grabe si kuya makahulam. Dili katagad. Sige siya balik-balik og hulam. Bisan kita siya nako na wala pa kahuman og fill up. Wala pa ko kita sa iyang nawong kay gadungo man ko kay ga-fill up ko og siya kay sige jud og panghulam. Dili kahulat nga mahuman ko. Ug kung makahulam siya nako, murag close kay me. So ako nang giundangan akong gi-fill upan og gihatag siya ang ballpen kay samo kayo. Paghatag nako sa ballpen, dalatan-aw siya. Na-shock kayo ko. Kay abi na ako si James. Kay kahawig kayo sila. Si James lang kay moreno og may pagkatsabi gamay. Kini si kuya kay murag mistizo og ang lawas murag alagang gym kayo. Before na ko nahatag ang ballpen, mintotok yun ko siyang no. Then may katawa si kuya nako ug miingon siya na, nalagi, guwapo nako, ayaw og palabig totok kay mahilis ko. Naulog yun kay ko siyang giingon, kay wala nako na malayan na perti na day nakong totok siya. Kaulog yun ato nganong perti pa yun nakong totok niya. Ihatag nako ang ballpen og milakaw nako. Wala na lang nako kuha akong ballpen og balik, kay makapalit ra ko og lain na ballpen. Pero ang kaulaw ni kuya, ahak, dili yun kabayran. Sa moto nangutan ako sa kauban friends na kinsa to siya og ilang nahibalan naming transfer daw to dere gikan do to abroad ug wala mi kabalo ahangan nasod. Basta abroad daw, then mi uli kay dere na daw mo continue og pag-eskwela. Pero after pila ka weeks, nagkamit mi og balik niya. Kaya ga-insist yun siya na iuli ang ballpen. Pero may ana ko na ayaw na lang. Tagatagbo na mo sa school, mao ginaiyahang permi isugat na ako. Na iuli ligi daw niya ang akong ballpen. So kay nasamuka naman ko, so ako na lang gidawat ang ballpen na iyahang gitunon. Sa akong pagka-remember, dili man ni mao na ballpen iyahang gyulaman. Ug lahi man ni iyahang giuli sa kuha. Murag palit gyud siya og bag-o kay bag-o man ni iyahang giuli sa kuha. So ato, murag feeling close na gyud kayo siya nako. Bisan wala pa gani o kaila siya ngalan, pero siya kay kailanan nako. Every vacant nako, naayud ko ana sa cafeteria or library. Ug permi gyud niya madumduman kung aha ko every vacant time nako. Ug kabalo ko siya sa kuang schedule. Abot ani niya stalker kayo. Pero makalingaw man pud kaayo siya kay tabian kayo. And finally nakabalo na gyud ko siya ngalan. Nga siya di ay si Jacob. Bibo kayo siya kauban kay grabe katabian. Bisan wala nimo siya pangutan kung unsay nahitabo niya karon na day, mo share gyud na siya nako. Maguwang ni siya nako og 3 years. 19 pa ko ani nga time og siya kay 22 na. FYI lang, nagkasuod na pud mi ani niya kay bibo kaayo ko uban. Ginahatod pud ko niya taga-uli kay on the way raman ang balay sa kong auntie siyahang ulian po. Happy ko nga makauban siya. Wala ko kabalo nga nung gaan kay akong loob siya. Dali ra kay ko misalig siya. Ug ma-remind yun siya nako ni James kay kahawig sila. Nakaingon ko sa kong kaugalingon na basin gaan kay akong loob siya. Kay mura manggod siya og si James. Then katong pagka-Valentine's Day ato, ambot lang nga nung excited ko ato na day, na wala man unta ko'y uyaw.
During that day, nakadawat ko og mga cards. And I expect na makadawat ko og something about kay Jacob. But sad to say, the whole day, wala yun ako siya nakita. Even text na lang, wala yun ko inadawat kay kaniya. Anto nakauli na ko sa balay mga 5 p.m. na to. I don't know why pero nasakitan ko na wala siya minggarit na ko. Ambot lang po nga nung ga-expect ko nga mag-effort siya na wala may kami. After na ko sa ko ang trabahoon, may antudayin ko sa ko ang kwarto o gahida-hida. Dahil na ay ming text na ko, then akong gitanaw. Naka-feel ko og happy katong nakita ako na si Jacob ang ga-text o may ana ara siya na pag-ilis diha. Wala ko get siya ang text sa reply ko og, ha? Ug may reply pod siya nga, basta, pag-ilis diha ka ng komportable ka, dayon gawas dayon sa balay. Ambot lang anong gailis ko sa walay pagduwa-duwa. Then may gawas ko sa mong balay, ug nakita na ko iyang sakinan, nga naa sa atubangan sa mong balay. Wala siya may naog o misinya siya na sulod ako. So may sakay ko sa passenger seat, ug ana siya na ako nga naa daw may lakon. Dili na daw ko mabalaka sa kong auntie kay nananghid na daw siya. Iya akong gidala sa usa ka laaganan nga halos ang mga nadadto kay halos magpuyab nga nag-date. Kay lagi, Valentine's Day karon. Nangutaan ako niya na Jacob, kaunsa ta diri? Itubag siya nga mag-date. Dala ka tawa. O ako may katawa na lang ko pero deep inside gikiligid ko. Nangutaan ako niya nga nung wala siya may eskwela karon og ana ara siya nga naara siya gibuhat na importante moong wala siya kay eskwela. Galakaw-lakaw ra mi niya didto. Then hapit og picture hangtod iya akong gidala tong naay table nga naay bulak ug iya akong gipalingkod. Dayon iyahang gihatag nako ang bulak ug migirit siya og Happy Valentine's Day. Grabe akong kakilig nga abot langit siya. Pero wala po na ako gipahalata oy. Tagtaod, nanay giserve na mo og pagkaon ug nangaon na niya. Walga kaon siya ming toto ko niya. Kumika niya naka-experience ko ani nga butang na abi nako nga sa salida ra nako makita og masaksihan. Pero karon, ako anang na-experience tungod sa laki na naa sa akong atubangan karon. Wala ko bantay na ming tan-aw na day siya nako while ako gatutok gihapon ug mingon siya naligi. Gwapo naligi ko. Ayaw na palabi og tutok kay mahilis ko. Dala katawan niya. Ming katawa na lang pod ko kay tinuod man pod nga gwapo siya. Kapadayon may ugaon. May ana siya nako nga naa daw siya isulti nako. Ako po nakulbaan ko kay unsa kahani iyahang isulti nako. Basin parehas na po ni James na maong gipalipay ko kay mulakaw naman di ay siya. So kung gibuhat inan ako siya kung maguol ko ana imuhang iingon. Ayaw na lang ipadayon. Kay dili ko gusto maguba ni nga gabi kay happy kayo ko. Dili ko gusto nga mailisan og kaguol. Nakita na ko siyang nawong na murag na tingala siya. Ug taod may smile siya og miduol na ko. Iya akong ipatindog dahil iya akong giagbayan. Umiyana siya na. Ang ako man untang ingon nimo na pwede na magpareha na tanila. Sabay tudlo sa mag-uyab na galingkod sa may bench. Nasya ko siya ang giingon. Then the next thing na akong gibuhat kay gigakos na ko siya ug mingon ko na ikaw raman ang akong gihulat. Natingala ko nga nung wala siya milihok ug wala po siya ming balos o gakos na ko. Suming bulag ko og mitan-aw siya. Nakita na ko siyang nawong na nasyak siya og miingon ako na sure jud kasi mo ang tupag. Mikatawa ko og miingon na ooy, ikaw ra ko ang gihulat. Pagtubag na ko ato, una pa siya ming gakos na ko. Nakita yun ako siyang mata na nasyakay siya sa ko ang gitubag. After that day, in a relationship naming duha. Gingon pa na ko ni auntie about sa mua. Pero siyang family, ana siya. Nga una ra daw niya inon basta makauli diri ang family. Kay naaman pod sa abroad. Siya ra ang naa diri sa Philippines ug naa siya siyang auntie gapoy. Iyang auntie nakabalo na about sa mong relationship pero feel na ko dili ko gusto siyang auntie ug yang uncle. Pero wala na ko to gimain kay ang importante gusto ko ni Jacob. I can say that Jacob is the perfect boyfriend.
Siya ang first boyfriend nako. I cannot ask for more na kay si Jacob sapat na kayo. Daghan kay mig mga pangandoy niya nga mga lugar na mga tuon, mga travel goals na mo. Even amo ang future amo anang giplano niya. I totally forgot James and his promise to me. I am so happy and contented with Jacob. We're still together until we graduated college, pero una lang ko pila ka months. Kay March amo ang graduation ug siya kay October yan man. We plan na after na ako mag-graduate ka mag-review dayon ko kay mo take og board exam. Ug siya kay pahuway sa daw siya og 1 year before siya mo take og exam. Busy kay ko sa kong review nga maka-stress kayo. Pero nakanindot lang kay after the stressful day, naa siya na ako ang stress reliever. He always motivates me na kaya ligin ako ni. He's always at my side kung feel na ko down na yun kayo ko. Unta wala na'y makaguba na mundo. Siya na yun ang lalaki na akong gipangandoy na makauban hantod sa hangtod. Stress na kay ko kay next week na akong board exam pero naaragid siya sa ko ang kilir. Always gisabot bisan halos wala na ko'y time niya. Pero sabot lang gihapon siya. Nag-ready na ako kay pagsunod adlaw na ako ang exam. Pero iya akong gihanggat na mga laag daw mi. Kay para daw ma-relax daw ko ug dili ko ma-pressure na hapit na ko ang exam. Sumoto nga perte na mong panlaag ug layo na mig naabda ug sa dihang nagabinan yun mi. Mingana na lang nako si Jacob na mag-hotel na lang mi kay gabi na kaayo ug delikado na iuli. Iyaha lang daw tawagan akong auntie ug siya may mag-explain na nganong dili mi kauli. Sumoto nga ga-hotel ming duha. 1 room lang ang mo ang gikuha niya. That night, nayoy nahitabo na mo. He's my first and hopefully my last. Pagkaugma abi na akong manguli nami. Pero gapadayon gihapon mi og laag. Pagpanguli namo may ana siya nako na magkuha daw siya og gamit silang balay. Idadto daw siya matulog sa balay sa akong ante. Kay para daw ugma dili na ko mag-commute paingon sa venue sa mong exam. Nabot mi dadto silang balay mga 5 PM na gyud to. May sugod na og ngit-ngit. Wala na lang ko minaog siyang sakinan kay dili ko gusto mo sulod sila kay halata kaayo iyang ante na wala nakagustuhan ako. Ana siya nga kadyot daw siya pero hapit naman magtungag oras wala pa man siya minggawas. So ako na lang ang minggawas sa sakinan kay mosulod na lang ko adto silahang balay. Pero natingala kay ko kay pagsulod pa lang nako nakadungog nako nga murag na ay gaaway silang sulod. Og nakakita iyang ante nako og gitudlo ko niya nga isog gyud kayo iyang nawo. Og giduol ko niya og gibira pasulod silang balay. Natingala gyud kayo ko. Sakit pa kayo kong bukton gigikalit ra ko niya og bira. Dayo nakita na ako silang sulod. Nagalingkod si Jacob. Gadongo-dongo ra siya. Dayon naay duha ka babae. Ang usa kay mga around 50 years old na tingali to. Ug ang usa kay murag kaedad lang ni Jacob. Miduol sa kuha ang katong sa kapaye na katong murag 15 years old. Ug iya akong gilaparo ug miingon siya nako na. Bigaon ka na pagkababay. Muguba ka og pamilya. Minduol day nako si Jacob ug iya akong gigakos. Kay murag bugnoon naman gid ko atong babaye na iyahaman daing mama. Kumitubag si Jacob na, "Ma, please. Please lang. Dili na to apilon si Mia sa gubot sa tong pamilya. Wala siya kabalo. Wala no kasabot sa kong nabati. Wala ko kasabot sila hanggi pang tabian. Nalibog ko nga nung inani kasuko ihang mama nako na mao pa man unta among pagkita niya. Mindol na po dihang mama nako o gibira akong buhok. Kay taas man kog buhok, dali ra kaayo niya na bira. Ug miingon siya na wala ka kabalo na kanang laki na imong giuyab kay minyo. Og iyang gitudlo tong usa ka babaye nga gatan-aw nako og isog kayo. Mura kong nawadan og kusog pagkadungog nako ato. Si Jacob perti pagun niyang pugong siyang mama na buyan akong buhok. Pero ako wala ko'y kusog ang masukol. Kapaundayon na ako sa kibuhat siyang mama na gibira-bira ako ang buhok.
Wala na ako nabati ang kasakit sa pagbira-bira sa akong buhok kay ako rang gibati na kasakit kay ang kasakit sa akong dugan.